Maju muntah guys. Sa baluderon picha dos. Aman ako dungag og naginit og tubig. Karon guys kani abot magahang manghod gikan sa University of Garcia. Oh. United States of unahan sa Garcia. Nagdaman si sa ingari dia. Kare ba dia? Ang singan da ni, alimasag man siguro ni. Awang. Ang singan da ni Bisaya nay. Lambay ba rin eh? Kasag. Alimasag manis Tagalog. Anja. Wa pa jud ko nakakag ingani kasi si Armando ning palit sa Manila arang gagmadja man to dani sa tuingan tay. Nakasaka mo gud. Okay. Gagmay ka do pag giluto nga. Giluto Armando bahong anso. Ngano ba man so? Bahong bato anso daan na siguro to. Da dia guys. Presko pa siya guys kay ugwa pa ni bangani ning kamang pantani. Da. Maniit detong gilutong Armando. Hugasan sana mo. Okay lagi to. Hugasan. Lami ni tay. Lambay, lambay di ay. Sa Tagalog, alimasag. Sa Bisaya, lambay. Nakas gay. Kinsa man na shoes? Ate Kia na. Mga baby na hangki apo na. Nakisa Ate Kia dali. Labi ta putong nadapos pit joy. Dawa to pakit joy wa man. Ha? Dawa, kasi dawa ate Kia na. Ha? Uy. Sipot yun na ay. Ikaw pa daw. Kes. Agtang lagi ng isa. Nasa may kiss, agtang pakisan. Di ko nang aping. Kaya mamagmag siya. Sagdi kay bago pa nang naligo. Bitaw pero arang mga gwapa man ron. Mga gwapa man ron. Nak, di pa ka matug nak, maligo si nanay. Maligo sa kunik rin dyan. Oto pa si Maya. Kung na kay luhagan na ba? Kiss ate. Ate na ate. Ate. Kiss ate. Kiss ate, kiss. Kiss ni ate. Kiss. Pwede ko na maglag ng matuwag. Kaya, love you kaya. Away ka lang. Away ka lang. Wala? Mula na eh. Hugasan na, hugasan. Ilisan po dogi hugasan, mali mahong dagat. Ano, hindi na sinan. Hindi kumaw. Kumaw man. Ready na agkuan guys, panakot. Gaag. Sunob sa lobe og kare. Human na rig hugas. Hugasan na riha basig moingon pa nang uban nga lutuon lang magway hugas-hugas man ta danig badjaw. Ito gihugasan na ni. Gihugasan na ni hinlo pa ni sa imong kaugalingon. Hinlo pa ni kusog manghinaway. Aw. Ato sa isang gisaon una ka bansa panakot. Mo ni panakot. Sin cellphone mo pa. Gisaon sa agpanakot sama sa paggisa na nimo. Gisaon pa na to una. Luya, sibuyas ug bawang. Arong humot. Gisaon kuno panakot guys, arong humot pa nimo kay pila nakakabuan maligo. Sibuyas. Wa din natuman tong atong kuan ba? Katong cream, Mahal pagkajug mais. mais o Minta ni kani amo ning sunuban kay lami man ihigop og sabaw. Kay atarang paghon ang angra. lami jud sabaw kay mahigop og ko. Lami mo na sabaw kay arong mapagata sa ang kuan. Ang kang baog. Kanang hilunod guys. Ato na sigang gisabon unas panako. Ilunod na sama sa imong pagkalunod ni dyan pero wa katagda. Duha ra ba kalubi among isunod niya sarog yung maga lasa-lasa ning
Kuan sa bawan Iya kalau may mura man pag-appreciate ka nang ko. Umupuwa-puwa na ni si Daanan na may lunod kong sunod. Dali na dyan na puwa no. Puwa-puwa? Umupuwa na. Mura di gihubog. Sa pa be. Tagay sa magic be. Magic. Ano kung may magic-magic ano? Wa may magic-magic ko eh. Isa man ni. Wa, ano magic-magic. Muta oy. Ngana. Mao na ni si Jaguan guys, lasaw. Agunab aw ag ikaduhang sunod, ikaduhang kumot sa lubik. Dito man na. Sagol na agulay. Gulay nga dali dugay malata. Ang sari-saring gulay nga dugay malata, mas malata pag indong gugma. Lay padung mo cellphone kay mo. Init ng kamera. Nana guys, amo na nang gilunod ag ispiso guys. Nana na ispiso nga sunod guys. Ang datang ilunod ring pichay. Ang bata yung hawag na ko ang inita. Picture na namin ko. Mao na to, ready na. Huwag na lang manig dinangag, kaya magdangag pa migluto. Hindi mahigo. Luto na ilang niluto. Kasag nga lambay. Kasag na lambay. Lambay. Maniud to nami guys, darag sabaw sa crabs. Darag crabs. Dapat among laudza, inihawan ni manuroy sa linggan ng pamahaw. Among salin pagkapamahaw. Nga na ta. Kaanak yan. Babri ni. Usawa na na. Tambongs na mo. Mga ano talindo guys. Paubit sa buwan ng konbi. Gulay. Tingin sa skiya gulay. Happy kalag-kalag. Nay. Kuwan sa skiya gulay. Butan. Kura. Ang nga sa bawgan? Ano ba yung gulay? Hindi ka ba nagsuka? Mama yung suka, hangin ko. Di, muangin na ba? Muangin na Gawang pagsabaw? Ha? Nagsuka ka na Oh, bata, buka ako na kumasinya. Abi sa bang yulin? Suka mo? Ha? Kana na diha? Ako ang kilit. Abi sa bang yulin? Nong, galing nong. Ay, abi po na rin dito. Ano ba niyo? Bata dari. Hindi mo na balik silang di magtagaan na lang pa nga. Tanong Iya tuh bang lagi. Kuwit ka nigi. Niwang. Kuwit ka na, iwan mo ka na. Pagman abris dia kayak di kita. Sa araw balik hanggi order nga sa lasit ko kanang gihatod sa may loto. Ano mo isip ko? Niwang man. Ayunod. Dali. Ay, nito na tayo. Dah. Ay, nito ay. Mas ingon mas Aliana pa. Dahil sa pagkan akong awang be. Bakit ay? Lagi po. Dali na pala ito sa una. Ano ito na rin ka? Amo ito kutsara. Plato ay. Ito plato ay. Plato na. May hinawan. Ganun kayo mag... Pero isa siya. Barag-barag sa talin. Ingat ko, ubaw ko pa, jaha ko kutsara. Nada, naguluan. Ano na yun? Buto ka mo. Napala na kita. Kuan ay. Hello. Sige, pala po tayo ay. Hello.
How the hell kay sabdan ka ko ka bantay. Parang dinuhin ulit dito. Besiyan, ninang ka besiyan. Pamakamu siya order nga sa lasit, wa paghihatod. Barog sala magkaban. Ano naman ano na ka na. Ano di mo na? Aling gihilam kayo ko kita. Disabak ka ng anday. Nangiti. Ang sapit og pangawang. Katula. Hindi mo kiting bangjo. Niwang bitaw. Nga ba? Ano siya? Nagkaon na ni. Pakit siya. Pakit siya dako. Nanay, ito tanay. Nanay. Nay! Grabe ito siya, oh. Pitsus. Pitsus. Precious. Ada precious na. Wala ba yung sinilas? Precious. Panigi. Ikaw ba nang kanon na niya? Sayangin ka naman niya. Hiningin pa man. May sinilas. Binahabi ka na ba? Iwang man. Precious. Apa ka na, Precious? Apa ka na, nanay? Ay, sa tampong nay. Alam man yung ganun bida. Mabasa po ka mong kayo. Loo jaoy. Mukha ng mga pagkamunggay. Ha? Sa do lagi. Precious. Ang Flor, murang kiyat, Flor. Apo, sa May tanong kiyat na ba? Ingat pa sa kamot, ha? Magkiyas o ano? Murang kia, sinawo. Padoy Ikaw mo to. imodel sa palmolip. Imodel ka sa palmolip? Ha? Lawar mo din itugtog ng bata. Ang Ang sama mo diha. Dah, ibang natuog ko pag abot, lipot ko. Tapos agi kayo, ari Ang sama mo diha. Oy, tingag-tingag po mo. ko agi, likot, tuog. Takaman. May tingag-tingag. Pakaon na ni mo, Pao, ni? Wa pa. Wa Wa pa nagip ka. Oh, di nagkisi-kisi na. Kaya nagkaano ko ng gisang inka. Inka. Harlan! Ang baba. Iya. Inka Harlan! Lalay! Kaya ka na naman, Dios. Lagi entas. Tiya lagi entas miya kay Bitaw. di mo sumusugot kay tiguan ko no. Tiya lalay. Tiya lalay ko no. Likod lagi nagbarag-barag. Dali na. Kumara ko kamong guys si Ate Ali na. Dako na ipukog ko nay. Magluto ka? Ha? Magluto ka? A few moments later. Diyan sa Palawan. Kam Surcas Pawn Shop Agency. Palawan Express ka po na siya. Pero na siya kanang Western Union. Authorized agent. Masupaw. Wow, kung siya. Oo, sa bago sa grilo na. Aray. Dali pa mig larga ron kayo. Kalugar po ko guys kay naamay nabiling baby. Malamang mo dato. Tama sila Herlin og si nanay. Tapos Kia. Og si Aisa, ang lingaw si baby ito maghilak-hilak. May talaga humilak eh. Hilak daw paglarga na ha. Pakita man to. Mao ni among alma mater guys, Alicia High School namo. Pero karon Alicia Technical Vocational High School na siya. Asinso na kadyo guys, dako na kadyo. Sa gawas ra ni siya, narami sa karsada. Kay mo klase sa baduman di man pwede makasud kay close man ang gate. Tuarag pinaka-gate dito main na mara ni pinakabungad. Na mga alma mater sa high school. Nila ka magpinakalit kay dahang salamat sa among generous kaadyo nga mapagmahal nga Mo ni grow na mo pagkasikan year guys na. kuan sa Orchid. among Oh, okay. mga bloodline pa man kuno na sila namo. Daghan kadyong salamat. Malipay pag mga atab kay makapalit pud sila pang snack. Si Bibi ito gibili na magka naman sila sa nanay na paghang mangod ang pagumangkon dito sa bahay.
Pero karajut na pud mi guys, wa pa isa ka oras kay nagpalit pud mi og kinahanglanon sa bahay mga asin, asukar, ngana, kape. Diaper ni Precious o gulay pagkaon ni Precious. Uy, pudlat. Ginagmay may palitan kay pwede rin po sa hindi mo tagbang kay malata magulong daghanan sayote, carrots, panakot. Uy, sa pa ba to? Tingin palitaban. Sibuyas. Uy. Panakot lagi. Mingon pa si Budak lagi og panakot. Ya, mao na to daghan ka dung salamat kay ba nakagkinsa ka. Kanpod. Always rami magampo para sa inyong kaajuhan diha sa laing dapit sa kalibutan. Padong nami uli guys kay basig naghilak ng Precious pero malingaw hinon na siya kay namang padatos kiyaki laghang pagumangkon nga anak sang manghod. Lingaw ram sa kana naman sila dito daghan naagali pos plurami sa dito sa family house. Kay ning tanda pud. Ya, mana to? Wato na ta kay naghuwat ko na putong duha ka bata dito kay ro makapalit pud kuno sila ilang sa ilang paliton. Ana. Gusto pa ta kong mag-libot aning merkado guys kasi lang lisod dito ang kanata kay wala ko na anak ang sarag bata sa nay daghang ang bilin dito. Di man ko mo dagot ni Precious guys gingaling ginalian ang nako kay na lugsungan ko niya mo padto ko basig maatlan ni wala sing agi nga nabuthan bigligid pa janay bata kami ina-inera kani si jang tulaya guys dani mi nagpudyo sa una kani si jang nagasagingan na Mo sa pagas nga ligo sila upaw din sa una. pwede mi maligo oy ganda nga itik sa ibabaw kanina kaning kasagingan na dani mi nagpudyo sa una ana ko nga magipuyan nga bye-bye sa ijaan ni tatay mong doon ramis mabulo darag mabulo guys katong kuhanan na nagmabulo na Ano ba? adto na panguha to hiba to pay daghas bay matulog ka pa naghana kani guys man si Zag Alicia Central Elementary School dani ko nag-eskwela og grade 1 to 3 kay na naman mi nagpudyo sa una na assess Alicia Central Elementary School pero murag improve na ni si Jaron din si nga ni sa una kaninduton Dada dem is bye guys karena ini tau makugi dabdaban Kami sungguh kuat. Masuk ke kuat jadi kun po. Ay. si Precious sabi kong naghila kaya nga agman na to pa kos karsada Karon na. Amo manggil jowo mana mo. Kantahan maghiwag ang salamin, bro. parang inita oy luoy da doon init kadyo Ini tadi to labaran ni duwo na interview. Ako sa nay ni mga tiali nay. Ako sa ka kuno kuno man Wag lang yun naman si Jack. di ara ag paras duha ka bata te ang yatag natug pa man kuno sa alyan alam ang yatag siyang mama dahliksian sabi thank you say mo yan thank you kuno te halipa in taon wa ka naghilak wa ka naghilak Happy. Naabot na dahil parcel, dugar na nag-abtan ng bagyo. Da. Balik mo si Mando kay nagkuha gilmit. Parang Ingay presyo. digidang porma. Yung kalsada, kadang sunod, ingay digidang liog. Kuya, pag diyang format pa, handay pag diyang tiil sa kung na diyang kip-kip-kipan bitaw. Ikangkang niya na forma. Mama na ija, magpahayahay man. Ipagkakang man Lami ito. man day klase. Gaus kaya pa, kay nagkamurit 5 no. Eh, Ipatrapuhan ay kunog na ako, kay nag-gaus kaya. nasa man lagi ka on? Itong stick. Isa ito ba? Big stick. Maggisa de koron kukuan. Taong og karbantos na.
Kasi pwede na natin iturta ng taong tayo. Wag gagmay. Awan madaot. Pagkuan kay tapang pisalin siya noon nga kuan. Sinanaban nga awang. Kasi nung pagka din natin. Ya kay Gusman. Magkuan naman na rin utan, gulay. Pero hapdas siya po ni kay gisaman. Pero panabay po kay utan man. Para may rapat kay mahurot. Ugma man ang binggo na po. Manaminggo si Rusok pa ugma po. Nagkagman siya natin yan eh. Yari, nila kalaka. Yan eh. Labong ba? Huwag ko antay. Kanang mura dito sutay. Luto naghaginis ha. Charan. Siya nagpanihapon. Asa. Manihapon na tatanan. Nay, rin na nay. Ukra dang. Day, ukra paborito ko nung dapat sila dagi kas kuan. Lungsod. Dapat salin nga awang. Dapat nilutong upaw nga. Ginisa. Hindi pa jibering house. Hoy, niluto ko binisa ako na lang mo. Hindi pa di sinabaw dah binas oy. Ngayang buntag. Aw buntag ba ni? Udto. Taga dihaw di ara mo mo. Niluto. Yaharing baho guys. Tara mga nata. Din. Ano may pinalit sa kapel? Na. Kamay dang bring house. Sa galaw dyan. Baliktad. Kisay mo ka na ng dagos. Baliktad ni. Baliktad ni. Panihapon daghan na nun kadyo miski buntag daghan ka. Apa pagawa? Gusto mo ka? Di mo.